Naluwas sa mga istambay ang usa ka 18 anyos nga babae nga gi-hostage sa usa ka construction worker kagahapon sa alas 5:45 sa hapon sa Magikay Dakbayan sa Mandawi, Cebu. Ang hostage drama nagsugod sa may ubo sa flyover sa Magikay diin ni kanaog sa PUJ si Carnilias ug gisundan ni Umayan nga armado og kutsilyo. Ang biktimang si Jaya May Carnilas, taga-ibabaw Mandawi, wa maunsa apan nagkurog sa kakuyaw nga gidala sa police station. Tinahan siya nga kanang musakay o para kulong kay mo siya sa ilahan. Kuanan raw siya nga isalvage raw siya at sa mambaling. Ikya siya padulong sa bukiran sa Danao. Pag-abot niya sa bukiran sa Danao, ninaong siya tapos nisakay siya kay tinahan siya kung mamatay lang man raw siya. Kanang gusto siya nga ato lang raw sa ilahan sa kulon. Asa man imong pamilya ng mangahan? Magda itong kung maayon ito sa Danao, bukiran. Para hindi kung matay nga ito, matay ko ito, tambog ito dito. Uli ka? Kauli yung ito kong uli. Ano mga hapon na, pagkauli ko, ihatod ko sa... Ihatod ka? Sakyanan. Oo. Na siya, ako kung sakyan ko sa balik niya, hindi ko niya, usawa man. Iunan yun dahil mo kutsilyo. Alisod kayo, hindi kay... Para makaulig ko. Imuuni mo siyang taming. Oo, yung taming. Nabilanggo na sa Kasuntingan Police Station ang suspect.